Lord Jesus Christ, I, sinner that I am, approach the delights of your banquet in fear and trembling, not presuming on my own merits, but relying upon your merciful goodness. Many a sin defiles me, body and soul. I am guilty of many an unguarded thought or word. O gracious deity, dread majesty, I take refuge under your protection. All merciful Father, take away from me all my sins and iniquities. Make me clean in soul and body, and give me grace to partake worthily of your Holy of Holies. Grant that this holy sacrifice of your body and blood, which I am preparing to offer up, and of which, though unworthy, I mean to partake, may accomplish the remission of my sins, wash my guilt away entirely, banish evil thoughts, revive my better impulses, incite me to perform works pleasing to you for my own good, and prove the strongest of defenses, keeping me safe in body and soul from the wiles of my enemies. Amen. This, all of you, and eat it. This is my body, which will be given up for you. Unya miingon si Maria, nagdaig ang akong kasing-kasing sa Ginoo, ug nagmalipayo ng akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugoon, ug sukad karon ang tanang tao mutawag kanako og pulahan. Sa ngalan sumahan sa Anak si Espiritu Santo. Amen. Sa gihapon, mayong hapon, mga suking di paminaw. Ano na sa bang tulumanon, kiulukan the woman I love, kung ang babae nga akong gihikugma. Sa gihapon, kini Superitas, mo kapoy makiguban kaninyo, o naghinaot nga nagkamus maing panglawas, aron anda maminaw sa mga pulo nga itong maluwatan din hismong tulumanon. Mga hayo tagamay ang dispensa no, nga medyo na late tagamay, tungod kay adunay dako kayong parada no, parade. Naglisod tag asa taagi lusot para magkaabot gyud din sa istasyon. Una nga mga 3 minutes cute. Mo atong na late. Pero sige hapon. Aniya padayon ta sa atong tulumanon. Okay, kagahapon atong na dayag pag-ayo ang pagtulunan sa atong simbahan, may labot na sa pagka bag-ong arka sa kasabutan ni Santa Maria, the new Ark of the Covenant. Ug karon atong
pangtubagon ang mga nagkadaiyang objections o mga pangutana may labot na kaniya no sa atong mahal nga inahan. Unahon nato ning mahitungod sa pagka immaculate conception o pagka panamkon sa atong mahal nga inahan nga walay buling sa sala. O gipanamkon siya nga walay buling sa sala. O wala yun pod magkasala sa iyang panahon. By the way, unsa man ang immaculate conception? Unsa man gyud buot ipasabot niya na? Mahitungod ba na sa pagkapanamkon ni Jesus sa iyang inahan nga si Santa Maria? O mahitungod ba na sa pagkapanamkon niya ni Santa Maria sa iyang inahan nga si Santa Ana? Nganong ato ng hisgutan tungod kay doon naman ko'y mga Katoliko nga nasayop diya sa pagkunahuna ba? Buti pasabot dili mao ang ilang pangunahuna may labot na niya ng pagtulunan o doktrina sa atong tinuang Katoliko nga si Santa Maria Immaculate Conception. Doon yung mga Katoliko nga ang ilang paggunahuna nga mahitungod kuno kanas pagkapanamkon ni Jesus iyang inahan Santa Maria. Dili na mao mga suking tigpaminaw. Kay kanang pagkapanamkona repirido gyud na niya ni Santa Maria sa iyang pagkapanamkon sa iyang inahan o katong tuwa siya sa bakan siyang inahan nga atong gihinganlan og Santa Ana. Wa man una sa Bible nga ang ngahan sa inahan sa atong Birhen Maria mao si Santa Ana. Pero ang tradisyon nagtudlo nato nga mao nay ngahan sa iyang inahan Santa Ana. Unsa bay dugukan kayo nga kanabang pagtulunan sa atong sibahan may labot na ni ana mga suking tigpaminaw. Kung atong itandi kanatong mga uban nga mga Kristiyanos, kita nataptan man ta og sala nga panulundon kung original sin sa diha nga naa pa ta gani istaguangkan sa atong inahan o bisan gipakatao na ta o gianak na ta. Diba, nahinumdum ta ni atong tema nato may labot sa bunyag nga duha kamatang ang pagka nahisad-an sa tao. Una katong gitawag natong original sin, salang panulundon. Nga nitaput na gani na nato naapatas taguangkan sa atong nanay. Kanang salaa dili na sala nga buhat nun. Kay lahi man po ng salang buhat nun o actual sin. Kanang salang buhat nun ato nang makumit o mahimo, diyan naman kung natahaw na ta, dayon na natay buot, dayon nasayod na ta unsay mga kasuguan sa Dios, unsay sala o unsay dili sala. Dayon kung mulapas ta, mao na nay gitawag na tug salang buhat nun o actual sin. Pero kanang salang panulundon, buti pasabot niya na absence of grace, ang pagkawala na grasya, tungod kay giluwatan sa atong unang mga ginikanan, Adan ug Eva, ang pagkawala na grasya. Ug mao nay mapanunod nato nga mga anak. Napatas taguangkan nahikawan na ta ni anang grace o grasya, o nang kinahanglang iuli. Kanang absence of grace mo na gitawag nato o salang panulundon. Ato nang mapanag-ing sa kanabang magtiayon nga adunahan unta dato kayo apan ilang giusik-usikan ang ilang katigayunan, ang ilang kwarta des kahilayan di na niabot ang panahon nga na pobre o ingnon dalang nabagkarota ang ilang mga negosyo. So niabot ang ilang kawadon, ingnon dalang ang istorya nga ang ilang mga anak walay apil sa pag waldas-waldas o pag-usik-usik kay
Ingnon dalang mga gagmay pa kaayo. So, ibutang lang nato ang istorya ang mga ginikanan ra ang nag-usik-usik o naghimo og mga buhat nga dili maayo. So sa pag-abot nga ni resulta na ang ilang pagpasagad nga niabot na ang ilang kawad-on, dili nato mapasanginlan sa ilang kabutang mao ang mga anak kaysa istorya wa man moapil ang mga anak pag usik-usik. Yung mga gagmay pamampud kaayo, no? Wa pay mga buot. Ingnon dalang ang ginikanan ra gyud mo'y mapasanginlan nato sa ilang kawad-on sa ilang pamilya. O dili nato mapasanginlan ng mga anak, pero ang sangputanan, ang resulta sa ilang gihimo, mapanunod sa ilang mga anak. Unsa man ang mapanunod sa mga anak, mao ang kawad-on, ang kalisud, ang kapobrehon mo'y mapanunod sa mga anak. Mausab na kanang doktrina nato may labot na sa original sin. Dili ang bata nga nataptan kanang batang masuso, dili ang batang masuso mao'y pasanginlan nato ni anang original sin. Dili liable ang bata ana. Kanang original sin. Kana bang pagkawala na grasya. Kaysang putanan man na sa gibuhat sa unang ginikanan na danugeba, ang ilang gihimo nga naluluwatan nila ang grasya og napanunod kanatong mga katauhan. Na pagalitas taguangkan, gitawag na dagmalapason. Asa man tud nato na mabasa mga suking tigpaminaw. Nainumdum ko sa atong tema lagi sa bunyag kadtong Salmo 51:5. Di naghisgot na nga masuso pagali ang tao o ang bata, gitawag nagmalapason. Ug napod sa Isayas 48:8. Dili na sala nga buhat nun. Sala na nga kanang gituwag nato og panulundon kon ang pagkanahikawan sa grasya. Mao man gyud na ang gitudlo sa atong tinuhuan nga universal kon Katoliko mga suking ti paminaw. O hinumdumi na mga tudling nga kanang Salmo 51:5. Salmo 51:5 ug Isayas 48:8 nga bata pagali kang masuso, gitawag na kag malapason o kanang aduna kay sala nga unsa na original sin salang panulundon. Dili biya na salang buhat nun ha, ako ginang iklaro ninyo kay kanang batang masuso dili pa man nagahimog sala nga iya ang gagalingon. Okay. Nganong gihisgutan nato na tungod kay si Santa Maria, wala gid siya salang panulundon, wala siya matapti anang original sin. Ngano man. Kay kana laging atong gitudlo o gitudlo sa atong mga kaparian, mga obispo, nga si Santa Maria wala katapti ni anang original sin o salang panulundon. Ubisan sa iyang pagkatao o pagkanadako na wala pud makakumit og actual sin. Ngano man mga suking tigpaminaw, mao man gunay ang dili madawat sa atong mga igsuong nahimulat. Di na nila madawat kay ingnon man dayon nila nga unfair kay na. Si Santa Maria binuhat lang sa Dios sama kanato. Unya siya lamang ang wala matapti og salang panulundon kon original sin. Aduna day pinalabi ang Dios. Well, ang atong tubag niya na nga wala may pinalabi ang Dios. Pero diha sa istoryas kaluwasan, di natong kalikayan, aduna gyoy kana bang gitawag nato exception o naman na gitawag nato og kanang for every rule there is an exception. Kay basin bayag basahon nato tong Roma 3:23 nga ang tanan tawo nagkasala. Ug ang Roma kapitulo 5 tudling 12 tungod sa unang tao isulod ang sala. Mao na nagkapatungod
tunog kamatayon ng tao. Mao lagi kay ang tanan nakasala. Dayon sabton dayon nato nga tanan laging tao nakasala nya nganong dili man nato i-appeal si Santa Maria nga tao man siya, di ba? Mo man ay nas tung hunahuna. Well, atong klaruhon yun. Bisan din ha sa atong mga regulasyones, bisan diri sa pangyuta, diri sa kalibutan, na may kanang gitawag na to, for every rule there is an exception. Doon na mga regulasyones, tunay yung mga nahigawas. Gani, klaro man po kayo na sa Biblia. Kung maingon ta nga walay exception, nga ingon nato si Santa Maria po na apil, nataptan po niya ng salang panulundon. Muna nga, dili katuhuan yun ang doktrina sa tinuang katoliko nga Immaculada Concepcion nga gipanamkon siya sa iyang inahan nga walay buling sa sala. Dili na mahimo. Sayop yun ang pagtulunana, matud pa nila. Kaya giklaro na sa Roma 3:23 o Roma 5:12 nga ang tanan tao nakasala. Sa ako na laging giingon, for every rule there is an exception. Dili mahitabong wala exception. Nga naman. Kaya kung ingon na ito nga wala exception, pag ingon nga ang tanang tao nakasala, sabton buday nato nga si Kristo nakasala, kay tao man si Kristo. Mabasa ba nato sa 1 Pedro Kapitulo 2, tudling 21 ngadtos 22, nga wa gyoy kasalanang nahimo ang atong Ginoong Jesu-Kristo. Wa gali nagkaplagang bakak tiyas sa iyang mga pamulong. Basaha. 1 Pedro 2, 21 ngadtos 22. Kung moingon ta nga wala exception, di modo makaingon ta nga ngato dayang Ginoong Jesu-Kristo nataptan po day niya ng sala. O nakasa po day si Kristo kay siya tao man. Kung ato bang sabton nga kanang Roma 3:23 o Roma 5:12 sa pag-ingon nga ang tanang tao nakasala, nga iraspa gyud nato tanan, i-appeal gyud nato tanang tao nga walay exception, well, si Kristo makaingon ta nga makasasala po day. Oh, kay tao man dos Kristo, di ba? Sama na kinaiya niya maong pagkatao. Sa ato pa, di gyud tang kalikay niya nang atong giingon, for every rule there is an exception. Tingali mo ingon mo nga, si Kristo ra. Pero way labot Santa Maria. Well, di po tang kaingon anak. Yun sa nato pagsiguro nga si Santa Maria wala mahiapil. Niya nang exception o nahigawas. Doon na ba tayo gigamit nga argumento kagahapon sumiyagi nga kung si Kristo ang iyang pagkabanhaw pinasahi, mahimong ang iya pong arka, ang iya pong pagkabanhaw katong gi-discuss na to kagahapon nga si Santa Maria mauman ang iyang arka, ang iyang sudlanan. Mahimo pod nga ang iyang arka mabanhaw pod og pinasahi. Sa ato pa siya ang maingnon ta nga naparehas sa ubang mga unsay nahitabo ni Kristo. Doon ay mga panghitabo sa atong Ginoong Jesu-Kristo nga ang nakasundog murabag na naparehas ang kang Santa Maria po nga kabutang. Ug akong iklaro ninyo kadtong si Kristo wala madugta ang iyang lawas lubnganan, nabanhaw siya. Si Santa Maria maupod. Kaya nga ba, unsa itong tekstuha itong gigamit? Kadtong Salmo 132 tudling 8. Kadtong gingon, maingon, I'm sorry, dili ma. Kadto bang gingon, arise, O Lord, into thy rest, thou on the ark of thy strength. Panhaw o bangon o Ginoo ngadto sa imong pahulay, ikaw og ang arka sa imong kalig-on nga sa ato pa. Kung pinasahi ang pagkabanhaw sa Ginoong Jesu-Kristo, mauusab ang iyang arka. Kay giklaro man, ikaw, Ginoo, og ang imong arka. Kisa malagay ang arka, mao si Santa Maria. Di ba mo man atong gidiscuss kagahapon? Di ko na nasublion, kay malangan na gyud pag-ayo.
So kung nabanhaw insigida si Kristo, mausab si Santa Maria lawas ukala. Kay mo may gipasida ang daan sa Salmo 132:8. Nakaron, by that point, pinaagi niya ng puntuha, dili malisod tudlo o ipadayag nato nga kung mauna. Mahimo po dayang ingno nato nga kung si Kristo wala matapti niya ng original sin. Kay exception man siya, nahigawas man siya ni anang rula nga ang tanan tao nakasala. Mahimo pong ingno nato nga ang iyang sudlanan maupod ang iyang arka nga mao si Santa Maria. Nahi-appeal si Santa Maria sa exception. Labi na kung atong sabton ba, pamalandungan ng katubang mga pamulong ni Santa Isabel, mahitungod kang Santa Maria. Kay ang iyang kabulahan, giparallel gyud sa kabulahan sa itong Ginoong Jesucristo. Asag ito mabasa na to sa San Lucas Kapitulo 1. Ako itong pangitaon yung asa to. Kay ato man yung espesyal yun ni Santa Maria ba? Di nagaliunta, kinahanglan pa na ko ng ayuhon ba yun nagtuki ng pagka-espesyal sa atong mahal nga inahan, Santa Maria. No? Kaya ako naman yung na-discuss kagahapon sa miyagi. Pero kinahanglan ako gining pahimugatan. Haron gid ba nga mudako gyud sa atong pangunahuna ba nga ipasahi gyud po natog apil ni si Santa Maria sa ubang mga babae o sa ubang katawhan. Tungod kay siya man ang atong inahan sa atong pagtuo. Nya giklaro man po ng Santa Elizabeth ang kabulahan ni Santa Maria giparallel gipanag-ing sa kabulahan sa tong Ginoong Jesucristo mga suking digmaminaw nga kung si Kristo nahigawas sa salang panulundon, mao usab si Santa Maria nahigawas po sa salang panulundon. Mao nga wa masayop ka ng doktrina sa atong tinuang Katoliko nga si Santa Maria gipanamkon nga walay buling sa sala sa iyang inahan nga mao si Santa Ana. Immaculada Concepcion. Immaculate Conception. By the way, asa na tumabasa nga ang kabulahan ni Santa Maria gipanag-ing o giparallel sa kabulahan sa iyang anak na si Jesucristo. Ani basahon ko. San Lucas 1:41 ngadtos 42 atong basahon. Sa pagkabati ni Elizabeth sa pangumusta ni Maria, milihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya na puno sa Espiritu Santo si Elizabeth. Og misultis makusog, bulahan kas tanang mga babae, bulahan ang bata nga imong ianak. Tanawa, di ba giparallel o gipanag-ing ang kabulahan sa atong mahal nga inahan nga si Santa Maria sa kabulahan sa iyang anak nga mao si Jesucristo, atong Ginoo, atong manluluwas. So, dili ingno nato nga lisod tuhuan ang pagingon sa simbahang Katoliko nga nahiapil sa exception o nahigawas ni anang regulasyones o rule nga for every rule there is an exception. Kay si Kristo na exception o nahigawas man po niya nang salang panulundon kay wa may nagkaplagang man sa bisan gamay diha siyang kaugalingon mausab sa iyang arka o sudlanan nga mao Santa Maria. Exception po, nahigawas po. Nakaron ato pagyong uting kayo nog mahayo ang baruganan sa atong tinuhuang Katoliko nga mao ang babae nga atong gihigugma, no? Gitumbok sa atong tulumanon ang babae nga akong gihigugma. Unsa pa kayo ang mga ligong kapasikaranan o mga argumento, mga suking digpaminaw? By the way, sa dili patuod ato sang pamasahon ni mga tudling isip dugang prueba nga kanang gitawag nato for every rule there is an exception. Pananglit atong kutlo ng Salmo 14 tudling 3. Salmo 14 tudling 3 giingon nga dautan ang tanan. Pero di man kaingon nga puros lang gidautan kay nga tong Ginoo di man dautan. Kali doon na po yung mga tao nga nahigawas po ni ining pagkadautan. Ito mga pinili sa Diyos. Ito mga
tinuod nga katawhan sa Dios. Mga exception po to kay nagmatinumanon sila. O gani kung atong basahon po ning San Juan Kapitulo 1, tudling 10 ngadtos 12, ato ning basahon. San Juan Kapitulo 1, tudling 10 ngadtos sa 12, giingon, ang pulong dinhi nas kalibutan. Pinagi kaniya gibuhat sa Dios ang kalibutan apan ang kalibutan wala moilag kaniya. Mianhi siya sa iyang kaugalingong katawhan apan wala sila mudawat kaniya. Hinuon may midawat og mituo kaniya. Kini mga pulong nga klaro kay niyo. Kay kung sabto na to paghisgot gani nga wala mo ila kaniya ang kalibutan o wala mo dawat kaniya ang kalibutan. Pero sa sumpay na ampod lagi, giingon man pod, hinuon may midawat ug mituo kaniya. So, kung doon na galit ay mabasa nga moingon nga, ang tanan wala mo dawat sa Dios, wala mo dawat ni Kristo, walay mituo kaniya, ayaw dayog i-sum up o ihugok ang atong panahon na nga, oy, puros na lang yun ay wala mo dawat. Wag yun mo tuo ni Kristo. Di magkamagaingon anak kaysa tudling 12 na maligi ingon nga hinuon may midawat ug mituo kaniya. Amo naman ning exception. So kanang pagingon nga ang tanan wala mo dawat o ang kalibutan wala mo ilag mo dawat kaniya, general rule na. Kay ang tanang tao generally nagmalapason man gyud. Pero ayog ingna nga wala exception o nahigawas. Mausab nas pag-ingon diya sa Roma 3:23 nga ang tanan tao nakasala ug kana pong Roma 5:12 ayaw ingna nga walay nahigawas o exception pagasuking tigpaminaw. Kay si Kristo nahigawas o exception ug apil na po niya na si Santa Maria base sa itong masabtan sa ubang mga sita sa Biblia. Unsa pay laing prueba lagi nato nga mao gyud na ang kabutang ni Santa Maria. By the way, atong basahon ang San Juan 1:30, San Juan Kapitulo 1, tudling 23. So may mabasa na to sa maong sita, San Juan 1:23. Ang San Juan 1:23 nagkanayon, ako si Juan mitubag, o si Juan mitubag, ako mao ang tingog nga nagsinggit sa kamingawan. Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. By the way, kinutlo ni siya sa basahon ni Isayas sa Kapitulo 40, tudling 3. Unsa kuno giingon ni Juan? Juan ni magbubunyag ha? Ako mao ang tingog nga nagasinggit sa kamingawan. Hawani ang dalan nga agian sa Ginoo. Sa laing hubad, hinlui ang dalan nga agian sa Ginoo. Hinlui. Namo man na. Kung ingno nato nga si Kristo ang Dios sa dihang nisulod siya sa taguangkan sa atong mahal nga inahan, Santa Maria. Kung maingon ta nga si Santa Maria bulingon. Sa to pa natapta ni alang salang panulundon. Sa ato pa wala day mahawani. Wala day maluimpyuhi ng daan ang taguangkan ni Santa Maria. O, ni Santa Ana. Kaya ingno nato nga, uy, nahugawan dito si Santa Maria. Kay ngano ba? Si Kristo matod pa way sala o walay salang panulundon. O nahigawas niya lang salang panulundon sa to pa, limpyo kayo ang atong Ginoong Jesucristo. Nga sa to pa, ang iya pong sudlanan limpyo. Sa to pa, kinahanglan wala gyud po'y buling sa sala ang iyang sudlanan o ang iyang arka nga mao si Santa Maria. Unsa bang tekstuha sa Biblia ang atong magamit niya na mga suking tigpaminaw? Ang magamit nato niya na mao ang Job Kapitulo 14, tudling 4 nga nagkanayon. Walay butang limpyo nga mapaabot gikan sa ingon kadili limpyo nga tao. Unsa kuno to?
Job 14:4. Walay butang limpyo nga mapaabot gikan sa ingon kadili limpyo nga tao. Masato pa kung si Santa Maria bulingon, nataptan sa sala nga buhatnon o sa salang panulundon, di modo makaingon ta nga si Kristo nga iyang anak niagi pod og dili limpyo o hugaw pod ang atong Ginoong Kristo. Kay matud palagi, wala may butang limpyong mapaabot gikan sa ingon kadili limpyo nga tao. So, the fact nga ang atong Ginoong Kristo limpyo, walay bisan jutay gamayng mansa ang iya pong sudlanan, limpyo. O kinsa man ang iyang sudlanan o arka, mao lagi si Santa Maria. So, si Santa Maria nahigawas gyud niya ng salang buhatnon ug salang panulundon. Kay limpyo man siya base sa giklarong doktrina o pagtulunan sa Biblia, mga suking tigpaminaw kon sa Sagrada Eskriptura. Unsa pa? Kanang giingon nila nga, oy, nakasa gito Santa Maria. Kay tanan tao lagi nagkasala. Kuha na siya, appeal gyud na siya. Wa na siya appeal sa nahigawas o exception. Well, kung atong basahon ng Biblia, mga suking tigpaminaw, wa man gyud tay mabasa nga si Santa Maria anaa nataptan niya ng salang panulundon, o wala po tay mabasa gayod sa Biblia nga si Maria nakabuhat og sala. Basaha ra gud ninyong Biblia. Naa ba tay mabasa nga si Santa Maria nakabuhat og sala? O kung aduna palihog ingna, ipadangat din hinini mong tulumanon unsang tekstuha sa Biblia nga mabasa nato nga si Santa Maria nakasa o nataptan sa salang panulundon baka. Sa ato pa, kung di tang kabasa, wala tay prueba nga si Santa Maria nakasala o nataptan niya ng salang panulundon, well, sa ato pa, usara kabutang-butang day ang pag-ingon nga si Maria magkasasala. Kana laging litra por litra o nya dili mayo pagka litra por litra o pagkasabot, madaot lagi ta na. Kay pag-ingon ng tanan tao nakasala, hala hukom din ta si Santa Maria, appeal na diha, makasasala pud. Kitanan man laging tao. Be, basaha ang Biblia. Kung doon na ba'y mabasa nga si Santa Maria makasasala o nagbuhat o mga kasalanan. Eh kung wa kay mabasa, wala kay prueba, di modo kanang imong pag-ingon nga si Santa Maria makasasala o sana kabutang-butang. O unsa may dangatan sa mga taong mabutang-butangon. Well, basaha ang Salmo Kapitulo 101, tudling 5, nga matud pa, ang mabutang-butangon pagalaglagon gayod sa Dios. Pagalaglagon gayod sa Dios. Pastilan, daghan ra ba ganistong panahon ron? Ngailang gibutang-butangan natong mahal nga inahan nga makasasala kuno, kay giingon lagi ang tanan tao nagkasala. Butang-butang ra na gyud ang ilang pag-ingon nga si Santa Maria makasasala, kay wa gid tay mabasa o wala gid tay prueba nga si Santa Maria makasasala. Kay kung makasasala pa pod si Santa Maria, sa ato pa dili siya limpyo. Unya gikan man siyang taguangkan si Kristo. Unya giingon man sa Job 14:4, walay butang limpyong mapaabot gikan sa ingon kadili limpyo nga tao. Unya kay limpyo man si Kristo, sa ato pa limpyo pod ang iyang sudlanan. Limpyo Santa Maria. So dili pwede nang pagtulunan sa uban nga si Santa Maria nakahimog sala o usa siya ka makasasala. Mga suking tigpaminaw, laing argumento. Ikapila naman ng argumento, wala ba kung nag-ihap? Kung mahimo, i-take note ninyo ng mga argumento na to, then butangig numero. Wala ba kung mag-ihap? Kamu nalay ihap diha. Ikapila na ng argumento karon sunod. Laing argumento, ang mabasa na to sa Kaalam ni Solomon o Kinaadman Kapitulo 1, tudling 4. Ngamatod pa, ang kaalam dili gayod mo puyo diha kang bisan kinsa nga malimbungon o ulipon sa sala. Atong usbon, Kinaadman 1:4.
Mura man ignaan ni sa Deuterocanonicals. Pero kung walay Deuterocanonicals ang inyong Biblia, well, ligin mo kabasahan eh. Kinaman is Deuterocanonicals sa Catholic canon na aman eh. Kinaadman 1.4. Kaalam ni Solomon. Ngamatod pa, ang kaalam dili gayod mo puyo diha kang bisan kinsang malimpungon o ulipon sa sala. Unya, kung atong basahon ng 1 Corinto Kapitulo 1, tudling 24, giingon, si Kristo ang kaalam sa Dios. Si Kristo kuno, ang atong Ginoong Jesucristo mao ang kaalam sa Dios. Unya kay giingon man sa Kinadman 1.4, nga ang kaalam dili gayod mo puyo diha kang bisan kinsang malimbungon o ulipon sa sala, di modo si Santa Maria ang gipuy-an sa atong Ginoo limpyo, walay mansa o walay buling sa sala, pure gayod ang atong mahal nga inahan Santa Maria pangasuking tigpaminaw. Lain pag yung argumento, ikapila na kaaning numero. Kung atong basahon ang Jeremias Kapitulo 1, tudling 5. Ito may mabasa na to sa Jeremias 1.5. Sa Jeremias 1.5, atong mabasa nga si Jeremias, gibalaan na naapagani siya sa taguangkan siyang inahan. Sa ito pa, gilimpyuhan na siya sa iyang salang panulundon o original sin na pagali sa taguangkan siyang nanay, si Jeremias. Sa ito pa, kung nahimo na nga si Jeremias gilimpyuhan ng daan o gibalaan na pagali siya sa taguangkan siyang nanay, unsa pa ka ang mahimong sudlanan sa atong Ginoong Jesucristo? Unsa pa ka ang usak ka inahan nga mahimong inahan sa atong manunubos ng Jesucristo? Sa atong Catholic viewpoint mao nga kung si Jeremias gipakawalay sala o gibalaan na paglay sa taguangkan siyang nanay, si Santa Maria, more than that, labaw pa niya na nga mahimo nga ingno nato nga gipanagan-an na siya grasya, gipakawalay sala na siya, gilimpyuhan na siya, wa pagalay siya didto sa taguangkan siyang nanay nga si Santa Ana. Mga suking tigpaminaw. Ngano ba? Nganong ingon ana man ang kang Santa Maria tungod kay unsay giingon ni Juan Bautista sa Juan 1:23, giingon niya, hawani o limpyuhi ang dalan nga agian sa Ginoo. Sa ito pa kay gitagna naman nga ang Ginoo magpakatao, pinagi sa kababay, sa ito pa gilimpyuhan ng daan. Gilimpyuhan ng daan ang iyang sudlanan, ang agian sa Ginoo, mao nga kadto si Santa Ana, mga suking tigpaminaw, ang iyang taguangkan gilimpyuhan. Haron nga ang iyang anak nga mao si Santa Maria limpyo, di gyud kataptan og mansa. Haron nga pure gyud siya, limpyo, haron lagi mga suking tigpaminaw. Ang mahimong sudlanan, ang mahimong sudlan sa itong Ginoo, limpyo gayod. Muna'y doktrina sa Immaculada Concepcion nga si Santa Maria gipanamkon nga walay buling sa sala. Kung nahitabo nga nabulingan siya, well, maguba ang dakong doktrina sa Biblia, mga suking tigpaminaw. Ingno nato nga wala day kahawani ang dalan nga agian sa itong Ginoo. Mga suking tigpaminaw ato ng kumalandungan ug maayo. Hinumdumi pag-ayo na Jeremias Kapitulo 1 tudling 5. Kung si Jeremias gibalaan na pagalis taguangkan siyang nanay, unsa pa ka ang mahimong inahan sa tong manunubos? Kay kita o ako o ikaw karong naminaw, kung nabunyagan na ka, kanus amang ka nagsugod ang imong pagka na nalimpyuhan ka, ipakawalay sala ka. Di ba diya na mas bunyag? Ya, bunyagan ta, nataho naman ta. Ipakawalay sala ta sa ato pa, nataho na ta.
Pero si Jeremias, lahi ang iya, ipakawalay sala siya, gilimpyuhan siya, napa siya sa taguangkan siyang nanay. So kung nahimo na ni Jeremias, nga gilimpyuhan siya, napa siya sa taguangkan siyang nanay, well, unsa pa kaha ang mahimong inahan sa itong manunubos. Base sa Catholic teachings, mga suking tigpaminaw, Katolikong panudlo nga si Santa Maria, wa pas taguangkan siyang nanay nga si Santa Ana, gilimpyuhan na. Gipanagan-an na grasya. By the way, naay laing tudling nga ilang gigamit nga si Santa Maria na bulingan yung kuno. Nagataptan yung kunog sala. Ngano ba? Tungod niya ng San Lucas 1:47. Ato nang basahon mga suking tigpaminaw. Kaya kuno San Lucas 1:47, klaro kuno nga si Santa Maria nataptan yun og sala. Mao nang gipakawalay sala. Ito pa, giluwas siya. Ano San Lucas 1:47, matod pa. Ug nagmalipayo ng akong kalag tungod sa Diyos nga akong manluluwas. So si Santa Maria kuno nag-ila og Savior. Nag-ila og manluluwas. Sa ato pa, si Santa Maria linuwas. Kung maingon tang linuwas ato pa, nataptan yuto, nahulog yuto Santa Maria, nataptan yuto sa sala, kay linuwas man siya. Ang nataptan raman sa sala, maoy matawag na tog mga linuwas. Nahulog, mao nang giluwas. Si Santa Maria masabot nga linuwas sa tupa ni agi gitog kahulog si Santa Maria, nahugawan dito Santa Maria. Mo man na ilang argumento, di ba? It sounds correct po, no? Tinuod po kay si Santa Maria nag-ilaman siya Savior, manluluwas, nagpasabot nga linuwas siya. So kay linuwas siya, so nahulog siya, kay linuwas man siya. Nataptan gito siya sa sala. Kung sa may tubag niya na sa atong Katolikong pagtuo, well, simple ra kaayo. Duha ka klase ang pagka naluwas sa tao, mga suking tigpaminaw. Two kinds of redemption. Unsa man? Una, kanang gitawag na itong restorative redemption. Kung sa may example ng restorative redemption, kanang nahulog ka, sama bag pananglit, nahulog ka sa atabay, then giitsahan kag pisi, then bira ka, luwas ka. Ang imong kaluwasan nga nangkon, muna gitawag og restorative redemption. Nahulog ka, then giluwas. Pero naay kanang redemption, nga naluwas ka, nga wagi ka mahulog. Kung sa man ang kaluwasan na, gitawag nag-preventive redemption. Unsa may ehemplo na, unsa may example na, pananglit, sa kalalaki, naglakaw da sa kadalan. Dayon, wa siya kabantay sa unahan na ay kanang atabay. Agin niya lingi-lingi sa chicks. Babaeng gwapa kayo, nas luyo, yung gitanaw-tanaw. Wa siya kahibalo, nga na day atabay niya sa unahan. Nya dunay nakakita niya nga pastila ning tawhana ug di gyud ni magbantay ron, sige glingi-lingi anang chicks dito sa luyo, mahulog yun sa atabay. Then karon mahulog gyud unta kay paingon man gyud dito sa atabay ang iyang paglakaw. Nya gisinggitan siya atong nakakita, huy, pagbantay kay mahulog ka sa atabay. Hapit na gyud siya maabot dito sa atabay. Nakadungog man siya sa tong tao nga nagsangpit niya, ipagbantay kay mahulog ka sa atabay. Nilingi siya. So, wag siya mahulog kay nakalingkawas man siya. Imbis mahulog siya, wag siya mahulog. Naluwas siya. Kay mahulog magyudon dato siya. Pero wag siya mahulog. Ngano? Kay na-prevent. Ang kaluwasan, ngayang naangkon, niadtong higayon na preventive. Preventive redemption. Ug mao na naangkon ni Santa Maria. Di man ta mosupak nga si Santa Maria linuwas. Pero ang iyang pagkalinuwas, preventive. Ngano bang preventive? Wala itugot sa Dios nga mataptan gyud siya buling. Wala itugot sa Dios nga muagi gyud siya kahulog. Kay kung muagi siya kahulog sa to pa namansahan siya. So unsao na malang tong doktrina nga ang agian sa Ginoo kinahanglang limpyo, walay buling, umansa. Sa to pa ang Dios gibuot niya nga si Santa Ana ang iyang daguangkan, limpyuhan ng daan, kay hawanan laging daan ang agianan sa Ginoo, mga suking tigpaminaw. So, ang kaluwasan nga naangkon ni Santa Maria, gitawag na itong preventive, dili restorative. Kaya kini nga ito restorative man.
nahulog man ta, nataptan man ta sa lang panulundon, mo bitong gibunyagan ta. Pero si Santa Maria, ipanagan-an na grasya, wala pagali siya sa taguangkan siyang inahan nga si Santa Ana. So gilimpyuhan ang daan ang taguangkan ni Santa Ana, o nga sa dihang gipanamko na si Santa Maria siyang inahan nga Santa Ana, limpyo na siya. Pangasuking di paminaw. Kay kinahanglan limpyo lagi gyud ang agianan sa atong Ginoo. So bisan pagkutluon nila ang San Lucas 1:47 nga si Santa Maria linuwas, di matang supak ana. Ang doktrinang Katoliko wala mo supak nga si Santa Maria linuwas. Mubitong niila siya nga ang Diyos ang iyang manuluwas, pero ang iyang pagkalinuwas preventive, dili restorative. Mga suking di paminaw. Preventive. Well, kung ato yung ipugos nga si Santa Maria nakasaag, well, basa sa Biblia. Pero kung mauna, kung saon na lang ni mga tudling, sama sa Hinaadman 1:4, ngang kaalam dili gayod mo puyo diha kang bisan kinsa, nga malimbungon o ulipon sa sala. Nya si Kristo mao man ang kaalam sa Dios, Hinaadman 1:24. Di modo, si Santa Maria limpyo, wala gyud mabulingi. So, exception siya, nahigawas siya. Lain pa, sa Job 14:4, walay butang limpyong mapaabot kikan sa ingon kadili limpyo nga tao. Sa ato pa, kung bulingon si Santa Maria, bulingon po ang atong Ginoo. So kay limpyo man ang atong Ginoo, limpyo po ang iyang sudlanan kon arka nga mao si Santa Maria. O kung sa Jeremias 1:5 si Jeremias gibalaan na naabagay sa taguangkan siyang nanay, unsa pa ka ang atong mahimong inahan sa itong manunubos, more than pahinoon mga suking di paminaw. Dili na imposible, kay sa Diyos wala imposible diha kaniya. Lucas 1:37. Mga suking di paminaw, at tangi ugma ang atong pagpadayo na ini. Ayaw ninyo kalimte, no? Nga ugma rito Sabado, haum kayo kay pangutan nagtubag man o hasta po Domingo. Nga mahuman na tunig panubag ni mga atake milabot na ni Santa Maria, isunod din na itong mga text messages nga pangutana. Ako yun ang isaad kaninyo pagasuking tigpaminaw. Akong ipasiunang daan, no? Unsay unahon na tuugma sa pagtuki. Ang unahon na tuugma mao ang kanang pag-ingon nato nga si Maria o Santa Maria asawa sa Dios. Kay matud pa na kuno na sa librong Katoliko. Unya usa kuno ka bugal-bugal na nga kanang pagtulunan nga si Maria kuno asawa sa Dios. Unsa may but pasabot ana, literal ba na o unsa kaha? Well, atangin ninyo ugma sa pagtuki nato niyan. By the way, mga suking tigpaminaw, ay biyaan ninyo kalimdiha ang atong Global Catholic Network kon EWTN, Eternal Word Television Network. Yan ay siya sa Channel 48 no, sa Orient Cable. Na dito'y nag-text kagahapon nga dias galas, maupog ko na ilaariha no, sa Orient. O parehas na report, diri sa Estaca, Bara, Orient, Channel 48. Unya, katong katipunan po nga nag-text nako, salamat po kayo, no? Sa inyong People Cable TV diha, no? Inyong hometown channel na sa Channel 61, no? Salamat kay inyong pagpahibalo. May nga itong Catholic websites ay ninyong kalimdi, no? Ang EWTN.com o ang Catholic.com. Okay? Ang cellphone number na Veritas ayaw gihapon kalimti alang sa inyong mga text messages. Mga pangutana ba? 0918-5497-065. 0918-5497-065. Etong telephone number 212-6200. 212-6200. Okay, ang atong PC number pod, ang atong number just chika kay balo ko ang uban diyan ninyo na nagka-unlimited sa internet. Kaya itong doon ay mga internet, ilang mga computer.
Kaya nga itong chika number 2770057868111. Ang Osbon 2770057868111. O nga itong email address katong gusto mo email, no? Veritas899@yahoo.com. By the way, ang uban ra ba dili matunong ilang spelling sa Veritas, no? Di ko na matunong basta kay mao yung spelling. Ang Veritas, no, spelling sa Veritas, Victory Echo Romeo India Tango Alpha Sierra. V as in Victory, Echo dayon R or Romeo dayon I, Veritas. I or India dayon Tango Alpha Sierra, Veritas. Dayon 899@yahoo.com. Okay. Mao na mga suking tigpamin. Okay, sige hapon. Ato ning tapuson pinagis pagbasa sa pagampo ni St. Francis. Lord, make me a channel of thy peace, that where there is hatred, I may bring love, that where there is wrong, I may bring the spirit of forgiveness, that where there is discord, I may bring harmony, that where there is error, I may bring truth, that where there is doubt, I may bring faith, that where there is despair, I may bring hope, that where there are shadows, I may bring light, that where there is sadness, I may bring joy. Lord, grant that I may seek rather to comfort than to be comforted, to understand than to be understood, to love than to be loved. For it is by self-forgetting that one finds. It is by forgiving that one is forgiven. It is by dying that one awakens to eternal life. Amen. Sa dili ba day tuod tanong mo, finally closed yun sa atong tulumanon karon. Ato ding ipahibalo ninyo, kay doon na maguntoy ng utana, kini ba nga atong tulumanon, sige na ba yun no? Padayon na ba yun nga, di na gini maputol. Well, ang atong contract din sa maong station, 3 months na ni siya, no? Mo-end ang atong contract karong July 14. Then wala pa tay advice, no? Nga ma-extend pa yun no? Kay doon ay laing plano po ang atong sponsor. Yeah. So, maybe wata kahibalo or mapadayon ni or doon ay kausaban sa schedule. Maybe mag once a week na lang siguro ta, no? Depende na siya. Sa atong kwan. Pero depende po na ninyo, no? Mga kwan. Kung gusto gid mo aning atong tuluman nun, pwede mo SWOT or mo inform mo, no? Kay dako ra ba po datong bayar nun din sa kining tuluman nun. Okay. Well, pagkita lang po mo paagi unsaon na to, no? Saan to pagtabang ning tuluman nun kung gusto ninyo nga daily gyud kay nagplano mi nga atong once a week na lang. Yeah. Okay, agi sa kadako po sa bayro no sa atong tulumanon din sa maong istasyon. Okay, no? Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, kini na lang inyong ubos nga igsuon sa tulumanon, the woman I love, Shelbert Dundoyano Sr. alias Veritas Muingon. Hangtod ug maapahon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sumahan sa anak si Espiritu Santo. Amen.